Welcome to my channel. Ayan. May hapon tay. Kumusta man? Yan, nataon na natong kable. Wala pa, plano pa. Plano pa lang. Bitaw. Adelay. Sinilas man na zero. May lagom. Di, nakuan man eh. Kaya nagpamagat sinilas na. Naitom. Ang sinilas na mo, lagi o kana. Nainitan ni siya, nagsalipod. Yan kaya wala man ni masalip di. Murag sando ba? Lagi. Murag sando na ngani. Luta. Nigawa sa init ko di. Mani lagom. Para nabalig dagat. Murag anak siya. Padili na sa kuan. Nakuha ko na wala. Saka na. Basig wa nakakuan ang dugo ana. Wala ka pa. Nakay. Unsa kito mong gipamati gani, sir? Kana lagi. Banhod. Banhod pa. Anod ang lapa-lapa. Sa pa ganito? Uy, kusog na pala ko. Way kusog. Pero wala, nabasa ka pa karon. Ay, Katong pagbasa nato sa man nalihayan wa pa. likay-likayan ay. Ay, kaligo ko sa gyud. Di katong pagtabok. Wala na sini adto. Wala sini tabok. Ano man? Kay nadha lang ka kay bago kang hilot. Di pagkaugma. Wala na sa panag. Wala pila to kaadlaw sini tabok. Oo, tabok. Wala nga ni siya nire-resist daple nang hingon na sa saging. Na may di ko tabukon. Pwede po. Na kasi mo tabok ikaw ra. Ora. Ikaw na po yung pas mo pohon. Ka na pa'y magpahilot. Pohon. Sige Pohon. lang, no? Ayan, so ganito, address, Malalag. Malalag, ayan. So, ayan guys, shout out sa taga Malalag, Davao del Sur, na si Sir Dre atong tabangan. Suki, ginako niya. Nagpamintin po siya, ako na nang nilihay-lihay yung taon. Pas mo, yun isa sa kusog. So, pag once pas mo to sa kusog, manggimok ang uban mga problema sa kalawasan, no? So, ayan, so, tabangan na to sa tatay, inubanan sa pag-ampo sa Ginoo, no? Yan, pwede man makaya kita-kita ra gyud, no? Of course, kay shout out sa taga Malalag, Davao del Sur niya. Sa kuha po mga naga-support, naga-subscribe, naga-follow sa kuha, naga-subaybay sa kuha, shout out sa inyong tanan, sa nagatanaw sa kuha karon. Labi na gyud sa nagtanaw lang niya, wala pa makapahilot, plano na mo, Andrea. Sige, pag plano na mo, mentras gamay pa katong ginapamati, comment kung basig layupon mo niya. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa ko o pagsubaybay. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, thank you so much for watching my YouTube channel. India, Indonesia, thank you so much, especially ang Pilipinas. Maraming salamat Pilipinas. Of course, karon lang naka-apply sa ko ang YouTube. Karon lang yung mo nakakita sa ko. Pwede mo subscribe para updated mo sa kung ginahilot. Pwede po mo like. Labi na yun ang pag-share. May pinaka-importante po nga kung makashare ganin mo sa kuang video, mas daghan ang masayod niya, mas daghan po ang ato ang matabangan. So ano lang guys, so maghilot ako guys, ha? Tanatanaw na ta, ha? So shout out sa taga Malalag, Davao del Sur. Nangluod? Ay, nagluod. Dugay ta. Sige, kulog. Kisod mo gutong dalan ko ba? Ay, bukid guys. Bukid tayo. Sa lisod pag yung karsada. Pag naog dito ni Builo ko ba? Suwa na dyan din. Ingon siya tar mo wala lang tab sige kapoy puto oy. Ikapoy ko sa dalan nga. Oh. Sa mani, oy. Ya, kuwan pa dyan, luward pa dyan. Na lang ibalik unta og duol pa lang. Kabalikon ko. Ulahan. Ano na lang kamay. Ya gani din taga dito kami mo po gano nga mura. Oh. Ya kita nga. Bag-o. Asa man inyong balay yung taon mo? Baita ni Mami Tata. Naingon ra ba sila nga ana na naman. Ana na daw sila. Okay ra kana? Ana na daw silang dalan. Oh, kung ikaw may taga dito, Oh. duol gyud na siya. Ana. Anak naman. Ya kita ang taon nga. Asa ka ni nakita no? Oh. Labi Dool na siya, dool na lang gyud ini kurbada. labi nagsimod itudlo. Og simod ka ni dora na. Ako sa akong probuyog lagi akong nauna mo muli. Mingo ka ayo, mingo. Apatin mo na. Ang dalan bagnot po. Kaya gani kaya po ni maguan, iningon sa guli, amuli sa muli minsan. Unsa di ang hilot niyo ko anag yon? Lubog.
mga kuwan na ata, mga 5 months. Babuhay pa. Oh. Kani siya, og nadali pa lang siya sa pagka-stroke niya. Na, kuan pa rin siya nahilot. Murag. Kato siya, makalakaw pa-admit. Oo. Pag mag-admit, di na mo lakaw. Siya. Ikaw, ikaw. Ulan sila pa. Di lahi. Dahil na sila, pilot ko daw. Ay, nakauna mo. Ay, gamit. Kusog, ay panaga po si Sir Pat. Ito na, permirong kanto. Oh, Pwede mo ni Mao. namali na po di ay. Gidri man minig agi, di man dire. Pag ikaduha na po, ay di gyapon Mao. Pag ikatulo na, kay kita man ang gym. Kaya ko rin milot na yan tiin. Oh. Yan may papislip. Oh, papislip lang niya. Naplasan nimo pero pag once maplasan nimo sa kanang adlaw, ugma ayo gi sa paliguan. Hilot man gyapon na siya. Bisan hilot lag kanang murag. Nagmay na ayo sa ugma ayo gi sa paliguan. Hilot gyapon na. Sir, dito pa jud. Uy, Naday nagkuanin niya dito. yang anak. Sugat. Bukan dia yang kuan. Ada ko na kay sama diri oh. Sa paginiga. Yeah. Kay sama. Okay ang kamot, istorya, normal. Wala ko si kusog. Anti-airway kusog. Anak lagi yang napalapaw mo sa bro daw plywood. Sa may napalapaw mo daw plywood. Lagulat lang tanay ha. Okay na mo diha. Ilang kabalog lagi mo ron. May sa inyo ha, kaya napay mga cook. Wala. Wala na yung cook dito. Arsi lagi. Arse. Wala na kung upod ang mga soft drinks eh. Anak. Lagi. Ang ulcer, musamot ang ulcer, oy. Di pa po cook eh. Mainom ang cook soft drink. Doon naman ko mainom. Anay sud ang grape soft drinks. Ito sir. Tubo pong maayo ang kurente. Ang gagmay. Bisa naman ay. Ang mahal. Mamay man doon na sa mahal mong gasolina. Gasolina, isang nila no? Kadagko aning karon na. Kadaghan na ron baligyan gipagamian. Gamian yung gipamahala. Ang presyo mo oh. Mahal. Ano mahal? May tubo-tubo po doy. Walang kayo sa dito sa ano. Dila? Walang kayo sa kanya. Yagi kaunan. Nya karon. 55. Yagi kaunan pa jud. Sing pangayong anak. Wala ay. Kon naman na mo under rin ka ng display. Lingaw ra. Lingaw-lingaw. Yung kamera may mukaon. Tinda-tinda lang. Tama pa masaag. Bitaw. May na lang na go. Mamalit ka rin mangyapon. Kita na lang. Oh, mamalit ka dito sa lain. O, dali na. Unaya na lang. Napoy anak nga ala kain ra ron. Eskwela pa. Nilota ba magsinumbagay? Ha? Mura magsinumbagay. Wala ay.
Pahilot Ang gyud. katong wala pa ka sulay, hala. Buhay mo. Panulay mo. Kana gani magpahilot sa magbugulbul mga ko kay kapoy magilot oy. Uy, kapoy yun. Uso. Kapoy magilot. Ya may manuod po siya nga ate ay na lang. Kay basig nakahasol kong tao. Yes. Oh, dik malaala. Di kapoy jud gud ni siya. Kapoy hoy. Kung wala jud kay Paninton mga. nya hilot karon, nga ugma na po kada adlaw di. Nya karon hilot ron nya na po nagsunod. Oh, di. Ah. Matagbaw kay. Nya ugma na pod. Di magsilbi. Nya man mang Ugma na pod. basa na po gamot. Ana, hinay rang kabinhod. Ira bagyo malikayan makakuan kag tubig. Di gud oy. Malikap ka. Kaya lang gud kumahimo. Wala mo ka mga usayan. Ari ito saya. Basta ka na hindi. Sana. Kay kinusganay man jud na oh. Ano kay nagdaro? Di mo guni mapakusgan dili mo gud mapiga. Dili sa mapiga. Nya kanang uban maghilot nga. Ha? Yun sa piyoron ra. Ako ang Kontinto. kanang dusok yun. No? Kaya kata-katawa pa yun, no? Ano ba ba? Bahalag agay-agay. Ano niya gani, mag-pampers lang daw daan. Ha? Mag-pampers lang daw daan. Eh, kasi makaihi daw. Noon sa din. Nakita ang kuang kalawasan. Tip ang mga kalawasan. Kasuan. Ang buklan, ito tanawa, tanawa. Kaya ba paano? Okay, katabaganan ako sa likod ng Oh. niya pang diri po daw, no? Kaya ba itong mga babae? Halag kaihi-ihi. Pag masakitan mo, reduce mong gugo. Pag hihara dyan kutob. Kani siya, kadaghan na may gipahilutan ani. Oh. Pero, di lagi mo kontento lagi sa hinilutan ba? Okay, ang iya magparaanan niya nga panhot. Nanita, ginaganan dugot Oh, kayo. gusto siya nga kanang sakit. Ang para maduplan ba? Oh, Kasi mo rin yung gitikon. Ngayon dyan, asap. Ito nang sumbaga, be. Sumbaga na lang. Insyo, man ko'y ayo, oy. Pero ato na ako'y manghilot sa blalag. Ah. Dire, gitislit siya. O, kani, mao dyan na kadaghanan ba mayroong nga sakit. Yeah. Sakit man dyan na daan diha inikislito. Bisa ginayon ra gani ni mo kuan, Yang kainan siya nga. O, siya, wala ni balik. Sila panuway. Silag panuay. Sila panuway. Sa kanya, makadungog ko nga dili ako. Ayaw sa kuha kay. Dili yun ako yung gipangita. Pero ni tanaw siya, matugyawa ni Lota, no? O puti pagkita niya nga, Oh. yakan mo dito. Sa mo, may Rodi. Yeah. Meron yung dito bag kagadi. Man ko si Rodi, si Eric man ko kay... Paghanan Apnan ako dyan eh. pag- Sa Abo. trabaho man ko, pero magapaminaw po ko. Ah. Uy, mura di yun ni si Rudy Fernandez. Si Eric Santos, man eh. Mo na nga, murag giganahan siguro si imong hilot, mo na nagbalik-balik. Ah, salamat, na yun. Mura po ni sa taga Davao. Customer na ko. Paala daglayo. Maniyod sila. Basta, sa uyunan. Si Kuan manghilot ba, kanang manghilot daw kuno ka. Kanang, murag wala, nya kalit lang daw sakit. Hapyod-hapyoron niya, kalit lang daw duot. Atik-atik na. Oh. Kadoon na niya nina. Ay, kadaghan na, oy. Daghan na ni, oy. Kadaghan na. Kadaghan na. Daghan naman ni. Ito ang YouTube, video. Ikaduhang video. Ah, Patapagan niya, wala pa man to. ah.
Karon kadaghan na kaan ni. Inom-inom na sakit. Alahin ko to permero ne. Ah, siguro, oh. Pero yung permero mo sakit kaayo. Inugot ko yung asawa nung kaya ka ka siguro. Mura ra ba po tog apyugon tog Tanaw iyang ganin bana? ako mura mag inay naman kaayo. Oh, Ako rin ako lang pero maabot man kita anang nga panahon pero inay to ba no rugluya? murag luya gyud siya. Iyakan pa. Parang kurog-kurog. Iyakan pa yung irek. Yan pag yun, bali na. Niduol gyud sa no tan-on Kan nga. agad siya ba? Hindi siya to siya nga lahi. Sana ni. Malamang oh, ay wala pa to kapahilot. Ambot lang kasi nakananay nakasulti. Sulti lang Oo niya gi-repair siya Oh, dit ato karote. pangitaan ninyo si Rodi. Di man kumukuan gud anak kanang ay ayun. Kaya nakaanhi pa to siya, di nakadumdum na unta dito. Oh. Mo ni si Rodi sa to pa gi-repair lang to. Oh, murag na yung nakasulti niya. Ya may istorya to dito yung hilot dito oh. Di Yakan bali. balian man. Gidarot. Darong buko-buko. Pagsan na yung gilid dito. Isa ba? Sa duha, tulo, upat, lima, maamag unom lagi. Unom. Ika unom na siya bag-ong na niabot direct. Langan man man lutay sa istorya. Tanaw mo na siya sa video ni mo sa kuan. Ano ka kita na kasar? Ah, may. Tanaw na siya. Ya. Kita katong taga Colorado. Ako to'y taga Cotabato, no? Asa Hmm. to? Taga Napay bagkuron taga US. US. Colorado, USA. Hmm. Sige lang nito kung ngisi-ngisi kung magabuang mo tayo naging English. Ako gani sing ingnan nga kinusganay gyud ni hilota ba kay manukad man gyud. Ha? Akong ingnan siya nga kinusganay yung pagkahilota kay manukad man gyud ni hilot. Awa na kusog ko sa pinaparay ko daan. Magulay na lang. Pura gapa yung gutom yung bisunan. Kita ni Wala gutom. mo kusog ang gabi. Ha? Wala kusog ang gabi. Sabi to'y panahon gutom, no? Ay, di panahon na. Di good pa kada halos na lang ka. Pero nga, pura gapa nga. Kani day mukaon ni sa gabi kay gutomon daw siya. Kung ano di mo ito makaon kay gutom mata. Oh, na may kaunon po Kami, no. kaon. Biskuit lang ko kung sabat. Oh. Alam nga paminaw ng tiyan nga nagdaguok. Dili sa gulay, okay to man bro. Dito ko sa isda. Sabi to'y panahon atong tiyan nga magkuan ba? Murag maghilab, ang saba oy. Murag lain. Ha? Ako sang hiloton ni Tiil. Yan na lang nalak isa. Katawag ka siya. Ato sa hiloton bago lakan, no? Parang homo ka bukod. Oh.